Dili kalag-kalag diri sa amo mga bayot na pero gagamagama na ko binignit diri mga bayot kay gigutom-gutom man yung silingan mga bayot gumikan kay wa gid taon ko kakaon og tarong dito sa kabukiran mga bayot diri mga bayot kay namay bugas-bugas atong pinalit na ko dito sa Philippine Shop di mga bayot nga naa diri sa planeta kung natungtungan mga bayot karon mga bayot galuto na yung silingan kung namoy kamanting gabi din haglutya mga bayot ang yung silingan diri na apoy kamuti mga bayot pero ang ilang kabuti diri mga bayot usa ra gid ka kulor kare ra gid tawong kamutiha mga bayot nya dili pa gyud nila product diri mga bayot ha gikan pa na sa laing planeta mga bayot gipadala dinhi mga bayot og gibaligya mga bayot manang mahal-mahal ning usa ka buok lami unta kining kamutiha isaksak sa kamuting kanon mga bayot nya katong galuto-luto ko ani diri mga bayot ako man poy nagkaon-kaon mga bayot hantud na panos na lang pud mga bayot kay wa gyud daw ni ako ang mga kagupa mga bayot wala nung balingoy kay wa man pud sila naanad gud ani mga kalan-uno naghinomdom ko kani adto ni sa kabukiran namo mga bayot sa mo tagamay rab gugas na mga bayot amo sa gulan na siya usag kaksaka na namo ng mga bayot og dili sagi mga bayot kamuti mga bayot mo daghan-daghan unya magutan-utan din mi kani adto mga bayot og dili bago mga bayot og dili mga bayot kanang among tunuan pa mga bayot ng mga utanon mga bayot kamunggay mga bayot likway mga bayot aw lami na kay namo kani adtong kalan-una kani din usa ka bukay yung nakita mga bayot nagkantidad po ni sa tong kwarta mga bayot og 140 kapin mga bayot mo nang di na lang ta mag-convert mga bayot kay og mag-convert ka din na sa tong kwarta mga bayot maskin pagpanit mga bayot di gyud ka ganahan mo palit mga bayot kay mahal man kayo kung sa mo ang kabukiran pa ni mga bayot makayo ra ni sa silingan mga bayot kay usa ra man ni kabuk mga bayot og sa syudad pud mga bayot murag kanang 100 kapin mga bayot murag duha na ka kilo nga imo ang paliton sa kamuti ang mga tao din ni mga bayot og di kailaan ni mga bayot di man gyud nila panumbalingon mga bayot labay-labay na nila mga bayot pero inyo silingan mga bayot kay maskin paggabig lutya din ha mga bayot usang klasihan ng mga kalan-on sa kabukiran mga bayot suwito kay ko mga bayot kay mo man ni ako ang kinaon kaniadto makahinomdom lang ko kaniadto sa mga kabukiran mga bayot sa mo nagting-ulan mga bayot to den di mi kauga mga bayot anang amo ang gihala nga mais mga bayot ang inding mga bayot musangko man mi ani mga lagutmon kay kaning lagutmon mga bayot mas pagibagyo na mo din ha mga bayot basta naalang kay din ha oy ikasugnod mga bayot makaluto mga ani unya di na po kasapayan ani mga bayot magngita og sudan mga bayot pero og nay sinugba din na nga bulad mga bayot og ginamos nga itusno ani mga bayot alami kaayo Ogoy kaguran mga bayt, di angay mabalaka mga bayt kay kaning ila ang tuno-tuno diri mga bayt. Gisulod na sa lata mga bayt, na sila lubi-lubi diri mga bayt pero di na kinahanglag kaguran mga bayt kay ilar nang usapon. Dagan ni sila klaseng tuno sa lubi diri mga bayt pero gipang sulod na sa lata. Pinalit din sa kung kapi ka sa ilong ning tunuan mga bayt. Hagbay ra ni sa refrigerator mga bayot ug sa saging pa lang ni mga bayot gulang na. Wa po na ako ni giinom-inom mga bayot kay dito sa among kabukiran mga bayot di uso mga bayot nga mo inom-inom og tuno mga bayot kay LBM may panagatan anang mag-inom-inom ka dinha anang imo ang tuno nga ginama. Ilang mga kalanon diri mga bayot og ganahan ka mga lapkalap og kalanon mga bayot og nalang kay kwarta mga bayot convenient tagin mga bayot. Di na gyud ka kinahanglan magtulo-tulo na yung singot din hagsipon mga bayot og pangalap ug unsay kinahanglan nimong kanon mga bayot isagol na imo ang kalanon nga giluto-luto mga bayot no kay kasalan nimong adto sa city mga bayot bugnaw-bugnaw pa na imong tuyok-tuyokan dito mga bayot basta kay nalang kay Benching Gustavos din na mga bayot madala gid nimo na din sa imong panimalay pero guwad kay Benching Gustavos mga bayot mo nagikaingon mga bayot nga murag mabuang-buang gid siguro kag pangitag asa kadapit mo sungko diri sa silingan mga bayot kay maulaw man pud ka mangayo mga bayot malisod pud mga bayot ultimong agipo dinhi gani mga bayot di man kakakayo mga bayot kay wa mo pud sila abuhan. Ako din ang gilundan diri mga bayot pipila ka kutsara nga sugar mga bayot no naka in English ang silingan mga bayot nakakita ko diri og brown sugar mga bayot mahal man kay mga bayot mo nang ang ilang gipalit dinhi mga bayot kanang ilang white sugar mga bayot lahi pud sa mua kaniadto sa kabukiran mga bayot mas mahal kaniadto mga bayot ang white sugar kumpara sa brown sugar kaning kamaya mga bayot nga puti-puti mo ilang isagol sa ilang kape-kape nga katong murag kape bitaw mga bayot nga og dili aroma mga bayot murag pinaig gitawon mga bayot nga mais mo na ilang itimpla mga bayot nga buntag utuhapon mga bayot pwede pa ganig snack mga bayot pero kaning ako ang duha ka lalaki mga bayot duha ka lalaki sa akong kinabiyon sa mga double talagsa na lang na sila mo inom atong mga bayot atong aroma nga kape nila mga bayot akong ugangan ra mo inom atong mga bayot nga panihapon pamangganin niya mga bayot snack pa niya pero ang ilang mangong kapiyon mga bayot katupitong Nescafe mga bayot nga isog pa sa kuwang nawong mo to ilang kape kanunay mga bayot himpalit pa dagsaging akong ugangan mga bayot no digit pud siguro numerado mga bayot ipon ni tundan mga bayot kung dili bulungan ang tawag ani namo kaniadto mga bayot ay tinanong mga kuwang gidikanan na ni kaniadto tuloy sa mong panimalay mga bayot dagko kag bulig kaning sige nga mga bayot dili po ni diri nila nga product man nga bayot no lain po ni nga country mga bayot gidala din ni mga bayot ilang gibaligya mga bayot mo nang kanimo ako ang gamon mga bayot o binignit isagol ko ni dito mga bayot kay way saging din ni mga bayot nga katong prito-pritohon nga saging mga bayot wala nakaingon ko kaniadto mga bayot og pait-pait ning inaaning klasiha nga saging mga bayot og isagol-sagol sa binignit mga bayot mura man gihapon siya mga bayot og saging mga bayot nga katong bitong himo ginanggang mga bayot mura man gihapon og sayla
Ang lang saging dire mga bayot og lami ganig palit mga bayot mahal-mahal gyud pero kanang inaani mga bayot murag promo na ni mga bayot kay gisulod naman siya tong cellophane bitaw mga bayot hapit na ni siya malata mga bayot pero ang panit na rin niya mga bayot hapit malata pero sa sulod mga bayot kiri pa kayo ni oy hamis pa manggani sa iyong silingan pasensyahin na gyud na ninyo kuwang kamutan dira mga bayot kapanitan dira mga bayot nga naingog kupras nga ihandusay mga bayot kay mo ginay color na ko mga bayot kay gikan man pugod dito sa kabukiran mga bayot no nagsigon pa sa akong gikaingon nyo kani adto mga bayot naingon jud taon kung saging nga nabayod init kay dito mga bayot lahi gyud ang kainiton sa Pilipinas mga bayot og kainiton diri mga bayot og summer na mga bayot sa Pilipinas mga bayot daghan man kaayo kang kahuyan mga bayot nga kapasilungan mga bayot kalubihan mga bayot nga imong kapasilungan og ganahan ka mutuna mga bayot daghan man kaayong tunaan dito mga bayot no diri mga bayot way tunaan diri mga bayot nga libre gawa siguro nga mopalit ka og portable nga swimming pool nga lapas imong alimpulo mga bayot aw ang ending ana mga bayot makatuna ka nga free pero makagasto-gasto jud ka mga bayot kay di man gyud pa na ihatag sa mga tindahan na sila lake dinhi mga bayot napot sila falls dinhi mga bayot na pero layo kay diri sa among panimalay mga bayot dagasto kayo mga bayot sa imo ang kahago mga bayot kay sama sa inyong silingan mga bayot nga ang naandan mga bayot ang magsakay ra sa kabaw kabayo kanding mga bayot ang kuwang nahibaw-an kaniadto mga bayot kay kanang inana mga sakyanon na mga bayot di man gyud taon dagaton inyong silingan o magsakay kung upat ka bukligid mga bayot makaingon na lang kung bayot magbaklay lagi ko imbis excited kay mo ato kagabukiran daghan kay kagkusog nga gibalon mga bayot hinoong nakasakay ka ng upat ka bukligid tawo man ta kay gibuhat maglingkod man ta kakamulantaw ng kadaplinan mga bayot og nanaga ng mga kakahuyan mga bayot hinoong pag-abot na gi tabang naman hinoon ko kay ang ending mga bayot kabuhi na si Karina mga bayot bisag duha may galigwat ani sa ako ang kapika sa ilong mga bayot ang Karina man pod mga bayot suwid suwid man pod sa ako ang kuto-kuto mga bayot mo sakay na siya upat ka bukligid mga bayot kabuhian man pod siya mga bayot ay bita-bita mga bayot ay luto na niya nga ako ang gigama-gama diri nga binignit mga bayot lan tawar gid po ninyo mga bayot kulang na lang na drag pa itom mga bayot gatong landang-landang mga bayot og sago-sago mga bayot wala man diri mga bayot di na lang ko magproblema mga bayot di na lang nako ni pangitaon mga bayot kay maskin pa og mabagabian kog mutuyok-tuyok dito sa city og mangitag sago ulandang mga bayot di magyud ko kakita na dagan-dagan akong giluto mga bayot kay uban ani mga bayot ako ning ibutang sa refrigerator mga bayot og ganahan na pug kumukaon mga bayot aw ako ra ning initon mga bayot oy kay ro makakaon na pug binignit man si pagkadaadlaw na ako ni mga bayot kay ang mukaon na ni mga bayot ako ra gyud tawon mga bayot si Karina mga bayot magkuhit-kuhit ra na mga bayot ug ako ugangan mga bayot ang mukaon na ni no katong duha na mo kabrasuhan mga bayot di gyud tawon na manumbaling pero og karne gani ibutang sa lamisa mga bayot di ginabalibaran